kahinapos nga panahon sa kalibutan karon. Madungog o atong makita ang mga gubat, bagyo, linog o kamatay. Managminyo ay ang lalaki ngadtos lalaki, babae ngadtos babae, adunay mga panagbangi, pagpangawat, pagpanglugos, adiksyon o korupsyon bisan sa kasimbahanan. Kini mao'y tino nga ilhanan nga ang katapusan ug ang pagbalik ni Jesus haduol na. Ang atong Ginoong Hesukristo nagingon, gawas kung ang tao magpakatao pag-usap, dili gayud siya magakita sa gingharian sa Dios. Higala, buot sa Dios nga ang tao masayod ug maandam sa maong adlaw. Buot siya nga ang tao mamaluwas ug mabatunan ang kinabuhing dayon. Apan unsaon man sa tao magpangaliya kaniya nga wala man niya tuuhi, ug unsaon man sa tao sa pagtuo kaniya nga wala gayud niya hingdunggi, ug unsaon man sa tao sa pagkadungogon walay magwawali, sa tumong ug tuyo nga kami makaalagad diha kaninyo, gimugna kining tulumanon ang tingog sa reformasyon. Isgutan ang mga tagna nga nasulat sa Biblia ug ang dakong pagpangandam o pagreporma sa kaugalingon. Ang tingog sa reformasyon. Ang tingog nga mohatag og pasidaan, mohatag og katin-awan, mudanag sa imong dalan ug mogiya kanimo ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ang tingog sa reformasyon. Ang tingog sa reformasyon. Ug karon aniya ang inyong alagad. Alang sa atong mga higalag, mga kaigsunan, mga suki nga tigpaminaw dinhining atong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kininyong alagad, ubos nga alagad sa kahanginan, Brother Aldrin Romo, magapakiguban kaninyo sulod sa sakatakna nga tulumanon alang usab sa paghisgot mga higalas, mga pulong sa Dios. May kalabtanan sa ato ang kaluwasan o pagpanganda mga higala alang usab sa malabot nga adlaw. Labi na maghisgot ta mga kaigsunan ngadto sab sa kaluwasan, no? So munay usa sa tumo ug tuyo mga kaigsunan nga ang programa dinhi sa tingog sa reformasyon namugna aron usab sa pagpahat nga kaninyo paggiya, no, sa atong mga higalag mga kaigsunan nga lapas sab masayod sa kamatuoran, no? Kung galing man wala pa usab makasusi, no, sa ato usab nga mga nahisgutan dinhi kini usab mo'y makatabang mga higala aron usab nga kita mo padayon sa pagtuki mga kaigsunan sa mga pulong sa Dios aron usab nga ang matag usa kanato mahimo nga makakabot usab ngadto sa kahingpitan o gilabi na sa pagpanganda mga kaigsunan sa atong kaugalingon sa malabot usab nga mga panghitabo nining nga kalibutan na, no. Salamat kayo sa Ginoo nining nga kigayunan nga gihatag sa gani kanato nga sa diin na inyong alagad mga kaigsunan na nakabalik na pod, no. Medyo kanana ang na butang sa langanin mga kaigsunan kay nagtuming dunay bagyo pero ugali pero ato nga gipasalamatan ang Ginoo tungod kay gitagaan sab kita og higayon mga kaigsunan nga makahimos pagtabok og balik, no, tungod kay inyong higan lang igsoon nagikan sab kami sa Leyte mao hinungdan nga sulod sa tulo ka program nato mga kaigsunan wala kita makahimo sa pakig-uban nga kaninyo labi na niya last nga mga simana mga kaigsunan dinhi sa ato ang programa. Apan sa salamat sa Ginoo, no, tungod kay nining higayuna inyong alagad sab sa kahanginan mga kahigalaan maka uban usab ninyo og kita usab magkaubanay na usab dinhi sa ato nga programa ang tingog sa reformasyon aron usab sa pagpaambit nga kaninyo sa mga pulong sa Dios. Ilabi na kung maghisgot tayo mga kaigsunan sa mga parte, no, nga sa diin na may kalabtanan sa atong kaluwasan. Na munay usa sa atong dako nga pasalamatan o gani sa kanunay ni nga pag-uban
nga protections kanunay sa atong kinabuhi tungod kay wa ta masayod mga higala na tungod sa mga panghitabo usab dinhi sa kalibutan o gani dunay mga panghitabo mga kaigsunan nga dili damhon no sa usa ka tawo magkaigsunan nga moabot sa iya nga kinabuhi. O nga salamat usab sa tag-iya nining mao nga istasyon si Doc Remilito Oy, kauban sab sa ato nga station manager si Sir John Lee Viking, usab ato nga kauban speakers lawak si Sir LL Itang og ingon man usab. Salamat kang Sir Romelo Nobinario ka Ma'am Milona Nobinario. Nga siguro murag na asab sila dinhi karon no sa Cebu mga kaigalanog mga kaigsunan no. Salamat kayo sab dinhi nga kay gayunan nga gihatag gani kanato. Aron sa inyong alagad mga kaigsunan makahimo sa pagserbisyo, pagpahatgiha kaninyo sa mga pulong sa Dios. Sa atong mga higalag mga kaigsunan nga gusto sab mo paabot sa ilahag nga mga pagtimbaya o mga pangutana nganhi kanato mga kaigalaan, mamahimo kamong mo text sa ato ang cellphone number 0976-555-1008. Sa atong mga higala, usbon ako, nas mga kaigsunan nato nga gustong mopabot sa ilang mga pangutana. Labi na kung maghisgot mga kaigsunan sa mga pulong sa Dios nga atong pagahisgutan sab dinhi nining atong programa. O di ba kaha mangutana kamo mahitungod sab sa doktrina nga gidalaw sab sa Seventh-day Adventist Reform Movement. Mamahimo kamo nga mo text mga kaigsunan usbon ako sa 0976-555-1008. O di ba kaha mga kaigsunan sa atong mga higalag mga kaigsunan pwede kamo nga mo message ka nato sa ato usab nga during sa atong live mga kaigsunan dinhi sa XFM Cebu 88.3. No i-search lang ninyo mga kaigsunan XFM Cebu 88.3 alang sa mga kaigalan natong mga kaigsunan nga gusto sab mo paabot no sa ilang mga pagtimbaya. Gusto mo paabot sab sa ilang mga pangutana, comment lang mo mga kaigsunan during sa ato sab nga live. O di ba ka sa ato mga kaigsunan after na sa ato ang program dinhi sa kahanginan, pwede ka mong mo message mga kaigsunan sa ato ang Facebook page. I-search lang ninyo ang SDARM CPUC. No, makaplagan ninyo mga kaigsunan kinatibuk ang pangalan sa ato nga Facebook page is the ARM Central Philippine Union Conference. No? Message lang mo mga kaigsunan kung kamo doon na ipangutana. No? May kalabtanan mga kaigsunan sa atong gitun-an dinhi. O di ba ka mangutana kamo mahitungod sab sa doktrina nga gihuptan usab sa Seventh-day Adventist Reform Movement. No? O di ba ka sa atong mga higala nga naa lang sa dool, bisita lang mo mga kaigsunan sa atong sab nga opisina o sa ato nga simbahan diha sa may Treasureville Subdivision, Barangay San Isidro, Siyudad sa Talisay. Alang sa atong mga higalag mga kaigsunan usbon ako sa mga boto sab nga mo bisita na alang sa dool mga kaigsunan bisita lang mo sa ato nga opisina o simbahan diha sa may Treasureville Subdivision, Barangay San Isidro, Siyudad sa Talisay. Na mga higala natong mga kaigsunan nga nalas dool no. O sa atong mga kaigsunan nga gusto sab mo paabot no sa ilang mga pagtimbay usbon ako, comment lang mo mga kaigsunan sa ato usab nga live din sa XFM Cebu 88.3 mga kaigalaan. Sa pagpadayon sa itong programa, magampo na kita no alang sab sa giya sa balang espiritu mga kaigsunan sa ato ang pagtuon nining kagabion. Dalaygon og silimbahon ng mga Dios nga naikaw sa kitasan sa mga langit nining kagabion. Salamat sa kaygayunan nga imong gihatag sa imong alagad. Ikaw lamang magapanalangin sa matag pulong nga among pagatun-an nining kagabion nga kini usab mahimong usa ka inspirasyon matag usa ka namo sa pagpadayon sa pagsusis kamatuoran o padayon usab nga pagpangalaga diha kanimo og tabangi kami nga mahimong makadaog sa among tagsa-tagsa ka mga kaluyahon ilabi na usab sa kinaiya. Ikaw nasayod kung diin kami nangapakyas busa tabangi kami tungod kay wala kami arang mahimo sa among kagalingon.
Panalangin ni ang mga tigpaminaw nining kagabion o sa uban pang mga programa aron usab nga sila mahimo nga padayon usab nga magasusis kamatuoran o makaplagan usab kini sa dili pa ulahi ang tanan o makahimo sa pag-andam sa tagsa-tagsa nga kaugalingon aron sa pagsugat sa imong bugtong anak sa diha nga kini mo padayag na unya sa kahanginan. Kalamang magapanalangin ug magapakamayo sab sa mga nagadumala ug tag-iyan ining mga istasyon aron sab kini mahimong yanong ginamiton sa pagpahat sa kamatuoran ngadto sa uban. Kining tanan akong gisalig ug kitugyan uban kapasayloan sa mga kapakyasan. Ilaw mang madawat sa ngalan ni Hesus nga manluluwas. Amen. Nini nga kagabion mga higala ato nga padayonon sa pagtuon usab ang nasugdan na sab nato nga mga pagtuon sa nanglabay nga mga adlaw mga kaigsunan o nanglabay nga mga semana tungod lagi kay inyong higala wa usab makahimo sa pagprogram sa tulo ka higayon no sa miagi nga mga adlaw mga kaigsunan no sa Biyernes, Sabado ug Domingo. So mosa nini nga kagabion mga kaigsunan ato nga padayonon sa pagtuon kanini ang giuluhan ang pagtintal ni Kristo ug ang papel ni ini sa plano sa kaluwasan. No, unsa may kanana ang unsa may connection ni ini mga higala kung maghisgot kita mahitungod sab sa atong kaluwasan. May gabi diha kang Sir Tristan Wyeth B. Gulay ug may pag view sa diha kanimo. Nining kagabion mga kaigsunan nagingon diri kining mahitungod sa pagtintal ni Kristo no unsa may kalabtanan ni ini unsa may papel ni ini no sige kaingon na nako kung maghisgot kita ngadto sa planos kaluwasan. So last time no atong gitapos ang atong pagtuon mga kaigsunan kining gihisgutan sa kapangutana alang sa unsa nga katuyuan gibutang si Kristo sa pagsulay aron posibilidad mga kaigsunan matintal no or aron matintal or sa posibilidad nga makasala or possible mga kaigsunan nga makasala no nganong giagi pa man si Kristo or unsa may tuyo niini nganong si Kristo tintalon iagi nining maong pagsulay mga kahigalaan. Now ang usa ka komentaryo nag-ingon, the King of Glory proposed to humble himself to fallen humanity. He would place his feet in Adam's steps. He would take man's fallen nature and engage to cope or strive mga kaigsunan or to contend with the strong foe who triumphed over Adam. He would overcome Satan, and in thus doing, he would open the way for the redemption of those who would believe on him from the disgrace of Adam's failure and fall. May gabi diha kang Sir Joseph Estrella. Happy Sabbath na aton nga mga kauturan da sa Iloilo. So dili mga kaigsunan gibutang or ang hari sa himaya mga kaigsunan nagpaubos sa iyang kaugalingon og nahimutang siya mga kaigsunan sa kanini ang nahiaguman ni Adan no in the feet or in his feet in Adam's steps mga kaigsunan unya dinhi aron nga siya maninguha usab mga kaigsunan og mahimo nga modaog kung si Adan mga kaigsunan napakyas si Kristo mga kaigsunan although na ilalom siya ng pagsulay mga higala aron usab nga modaog kay kung dili siya modaog mga higala natong gingon no walay paglaom ang tao mga higala. So dinhi sama kang Adan siya usab gibutang sa usa ka pagsulay or pagtintal mga kaigsunan
para sa pagpaninguha sa pagdaog mga kaigalaan. Galing lang no si Adan mga higala wala makahimo sa pagdaog kun dili na nahulog gyud siya. Ang nakalahi lang kang Kristo mga kaigsunan siya nakahimo usab sa pagdaog. So mo na siya ang nakanindot diha mga kaigalaan. No? So unsa may gilauman usab ni Hesus no nga makabot no pinaagis pagpakig-away kang Satanas mga higala kinsa midaok batok kang Adan sumala sa planos katubsanan or planos kaluwasan. No, sa man say gilauman ni Hesus mga kaigsunan nga makabot ang usa ka komentaryo nag-ingon mga kaigsunan, Satan by means of his success in turning man aside from the path of obedience become the god of this world. 2 Corinthians chapter 4 verse 4 mga kaigsunan, the dominion that once was Adam's passed to Satan the usurper, no? But the Son of God proposed to come to this earth to pay the penalty of sin and thus not only redeem man but recover the dominion forfeited. So kana siya mga higala sa diha manggod no ang tawo mga kaigsunan nahulog sa pagpakasala. Ug gani gingon dito si Genesis mga kaigsunan nga sa diha nga siya kanini ang sa diha nga siya giumol mga kaigsunan, sa diha nga siya gitugyan or gibutang dito tanaman sa Eden, gihatag kaniya ang pagbulutan, ang dominyo mga kaigsunan sa tibuok nga kalibutan. Now, pero kining maong dominyo mga kaigsunan kiangko ni or napasa ni ngadto kang Satanas tungod lagi kay si Adan nga gitugyanan mga higala napakya siya. Wala siya makahimo sa pagdaog sa pagtintal kaniya ni Satanas, no? So mohinungdan mga kaigsunan si Kristo or the Son of God proposed to come to this earth to pay the penalty of sin and thus not only redeem man, dili lamang nga ang tao mga higala maluwas or luwason ang tao kundili but recover the dominion forfeited. So lagi sa gingon na nako mga kaigsunan sa dihang nahulog ang tao nadalahig no kung nakainomdom mo mga kaigsunan kanini ang sa una mga hari-hari no nagdumalas nasod once nga mapildi gani mahitabo mga kaigsunan kanang iyang gingharian mailog po nagapil mo na nahitabo kang Adan sa diha nga siya napildi sa tentasyon mga kaigsunan nga gilatag ni Satanas ngadto kaniya ang iyahang pagbulutan ining yutaa mga kaigsunan napil og kakuha no. So mo na gihimo sa anak sa Dios mga kaigsunan nga luwason ang tawo og dili lamang mga kaigsunan ang tawo kundi ma-recover mga kaigsunan kinini ang gitawag og gingharian. The Apostle Paul has referred to it the restoration of the lost dominion as the redemption of the purchased possession. No? Kanagisgutan diya Ephesians chapter 1 verse 14. Not only men but the earth had by sin come under the power of the wicked one and was to be restored by the plan of redemption. So muna ituyo mga kaigsunan no? Ang pagluwas mga higala sa tao wala kanini ang mag-focus lamang no dito sa kaluwasan sa tao kundi apil mga higala ang giharian gingharian niya
na nga gidumala nga gihatag sa Dios or gihatag nga pagbulutan ngadto sa tao, kini siya mga kaigsunan na restore usab, na nabalik, napasig-uli usab siya mga kaigalan, or mapasig-uli, no, kung kana mga kaigsunan, no, sa wala pa. Pero sa diha gani ani na kani siya mga kaigsunan na balik, no, sa ka dati niya mga kaigalaan ug mga kaigsunan. So mo nay tumong og toyo mga kaigsunan, mo nay buot nga magkabuot ni Hesus mga kaigsunan sa pagpakig-away kang Satanas. Ilabi na kung maghisgot ta una-una mga kaigsunan ngadto sa kaluwasan sa tao, na ang gipagkamatian mga kaigsunan ang tao unya na recover nig apil mga kaigsunan, kini ang gitawag na to og gingharian, no, nga sa diin ang tao o diin ang tao mga kaigsunan siya mo'y gitugyanan sa Dios niini. Now, sa unsang paagi lamang, no, nga mabawi ni Kristo ang pagmando niining kalibutan gikan sa pagkontrolar ni Satanas. Mateo 5 versikulo 17 ug 18. Atong basahon mga kaigsunan, na. Subuna ko Mateo 5 versikulo 17 ug 18. Dili kamo maghuna-una nga ako mianhi sa pagbungkag sa kasuguan kun sa mga manalagna, wala ako moanhi sa pagbungkag kun dili sa pagtuman. Kay sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo nga hangtod nga mahanaw ang langit ug ang yuta, walay pagasayloan sa kasuguan bisan usa ka kudlit, bisan usa ka tulpok, hangtod nga ang tanan matuman sa hingpit. So mo nay gisgutan diha ni anang mao nga bersikulo mga kaigalaan. Mo nay tumong usab, no, ni Kristo mga kaigsunan. Ilabi na ang pagtuman, no, tungod kay kini siya mao magini demands balaod mga kaigalaan. No, sa diha nga ang tao nakasala sa balaod sa Dios, pagdili mga kaigsunan sa pagkaon sa bungas kahoy sa pag-ilag sa maayos dautan nga naa sa taliwala sa Eden, na gisupak sa tao, mo hinungdan nga ang tao nahulog mga kaigsunan. Aron nga siya makahimo sa pag ingno nato kay siya mga kaigsunan sa atong gibasa ganiha, siya may nahimutang usab sa kahimtang ni Adan, na so siya mo perform sama kang Adan mga kaigsunan, siya mo buhat, na sulayan mga kaigsunan sama kang Adan kung siya ba magmadaugon, na so sa iyahang gipamatuod mga kaigsunan sa Mateo 5 versikulo 17 ug 18, kana siya mga kaigalaan wala gyud pagasayloan ang Dios kundi iyahang nga pagatumanon, no. Ang usa ka komentaryo, for a period of time Christ was on probation. Sumala pa usbon ako, ha. For a period of time, Christ was on probation. He took humanity on himself to stand the test and trial which the first Adam failed to endure. Had he failed his test and trial, he would have been disobedient to the voice of God, and the world would have been lost. So muna siya mga kaigsunan, no? Muna akong giingon ganiha, no, nga si Adan mga higala, siya gisulayan, no, gibutang sa tanaman sa Eden, na tanan, no, ang kinahanglan nila, ang ila na lang, no, pag atiman ni ining maong garden mga kaigsunan, doon na gibutang ang Dios. Kahoy pag ilag maayos dautan, no, gisulayan siya ng bahin. Pero napakyas, no, si Adan. The same manner mga kaigsunan, si Kristo sab in the period of time gibutang sab siya sa gitawag og probation mga kaigsunan. Unya nahimo nga nagpakatawo siya, mibarog siya sa mga pagsulay. Pero kung ugaling mga kaigsunan, no, sumala pa din sa atong gibasa, kung ugaling si Kristo mga kaigsunan napakyas diha sa pagsulay nga gihatag kaniya,
he would have been disobedient to the voice of God. Unya unsa may mahitabo nining kalibutan mga kaigsunan? The world would have been lost. Kining maong kalibutan na mga kaigsunan mahimo nga forever, no? Mahimong iya ni Satanas. Kay lagi sa gikaingon na nako sa dihang ang tawo gitugyanan niini, no? Nining ngaging harian mga kaigsunan. Pero kay napakyas man siya, nailog kining maong gingharian uban ang tao magkaigsunan nahimong ulipon ni Satanas. Si Kristo isip nga siya mo'y ni kananaang ni kuan magkaigsunan ni barog, no? Nga mahimong representante sa tawhanon nga kaliwat mga kaigsunan kung ugaling siya napakyas man sumala pa. Kining maong kalibutan would have been lost. So di na unta ta kaabtan ingani nga pangidaron mga kaigsunan, no? Nya dugang pa, but if Christ could be overcome by Satan, kung si Kristo mga kaigsunan madaog ni Satanas, munay kuyaw, no? The earth would become Satan's kingdom. Mo na ni akong giingon, no? Nauna-una na ko og isgot sa inyo, pero mo ni gisgutan din himo kaigsunan, no? The earth would become Satan's kingdom and the human race would be forever in his power. And even Christ mga kaigsunan delikado. Ngano kaha, no? Could Satan have induced Christ to yield to a single temptation? Could he have led him by one act or even thought to stain his perfect purity? The prince of darkness would have triumphed over man's surety and would have gained the whole human family to himself. Munay mahitabo unta mga kaigalaan, no? Sa diha nga kung si Kristo mga kaigsunan mi-yield, mitugyan siyang kagalingon dito tentasyon nga gibutang ni Satanas iyang atubangan. Sigurado gyud, no? Kining maong kalibutan mga kaigsunan or even kita mga kaigsunan, the whole human family mahimo nga forever mga kaigsunan maunsa man ta mahimong ulipon ni Satanas. And even Christ mga kaigsunan maapil, di na siya kabalik sa langit mga kaigalaan, no? Tungod sa iya nga kanini ang kahimtang, no? Kung ugaling man mahulog siya sa pagpakasala. So ngano man kaha mga kaigsunan, ngano nga ang kalibutan mawala, no? Sa kangturan kung si Hesus mutugyan sa pagtintal sa pagpakasala, no? Ni Satanas mga kaigsunan, bisan usa lang, no? Nga ma-failure si Christ mga kaigsunan, no? One stain upon his human life, one failure of his humanity to bear the terrible test imposed upon it would make the Lamb of God, no, that refers Christ mga kaigsunan, an imperfect offering, and the redemption of man would be sumala pa mga kaigsunan a failure. Munay delikado kon o galing si Kristo mga higalag mga kaigsunan napakyas bisan usa lang, tungod kay dili na siya mahimong perfect offering, tungod kay ang demand sa balaod mga kaigsunan perfect obedience. So kung ugaling mapakyas man, no, siya isip nga maoy kananaang halili, no, sa tao mga kaigalaan o mga kaigsunan, or siya mo'y kananaang kanang gisgutan diag shorty, no, mapakyas gani siya or substitute mga kaigsunan or shorty, delikado kaayo mga kaigsunan, no?
Our substitute and surety passed over the ground where Adam stumbled and fell. And the question was, will he stumble and fall as Adam did over God's commandments? Had he failed on one point in reference to the law of God? Gisgutan niya ganihas Matthew, mga kaigsunan. Atong gibasa ganiha Matthew, atong gibasa nato nga bersikulo, mga kaigsunan, Matthew 5 bersikulo 17 og 18. Nga wala siya moanhi sa pagbungkag kundi sa pagtuman. So dinhi, mga kaigsunan, na diri, had he failed one point in reference to the law of God, he would not have been a perfect offering, for it was on one point only that Adam failed. Usa lang ka punto, mga kaigsunan. Unsa ra may nahulugan ni Adan? Punto ras pagkaon, mga kaigsunan. Pagkaon sa kahoy sa pag-ilag maayos dawtan. Pero kung inyong tanawon, mga kaigsunan, ang giagian ni Kristo sa diha nga siya human, kabantay mo, mga kaigsunan, sa dihang human siya nga nagpuasa 40 ka adlaw o 40 ka gabi, no, kung masayop. Matthew 4. Dunay tutulo ka mga butang, no, kung masayop diha, mga kaigsunan, ang gitintal ngadto kang Kristo, mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Usa ni ana ka punto, mga kaigsunan, sa diin si Adan nahimong napakyas. Mo na kung si Kristo kadto nga mga pagtintal sa iya, kung napakyas siya, ay problema kaayo, mga kaigsunan. Dili gyud ta makakabot, o dili kung siya, mga kaigsunan, dili makahimos pagdaog, daon sa na lang kata, no? Christ was without sin. Walang ni kanindot, mga kaigsunan, else his life is human flesh, and his death on the cross would have been of no more value in procuring grace for the sinner than the death of any other man. Mahimong useless to, mga kaigsunan, no? Walay bili ang kamatayon ni Kristo dito sa cross kung siya o galing napakyas usa lamang ka punto ni ana nga mga pagsulay or pagtintal kaniya, mga kaigsunan, no? Satan told him, si Satanas mingon kang Kristo, mga kaigsunan, that if he become the surety for a sinful world, the separation would be eternal. He would be identified with Satan's kingdom and would never more be one with God. Mo ni delikado kaayo nga mahitabo, mga kaigsunan, sa gikaingon na nako, no? Kung o galing si Kristo, mga kaigsunan, napakyas, dunay kanini ang the separation would be eternal. Siya mahimulag, mga kaigsunan, walay katapusan ngadto siyang amahan, tungod kay siya nakasala man, kung nakasala, no? If he commit bisan usa lang, mga kaigsunan, kasayop, he would never more be one with God. So munay kuyaw kaayo, mga kaigsunan, muna nga si Satanas, mga kaigsunan, matun ba, Satan exalted when Jesus laid aside his power and glory and left heaven. Lipay kay Satanas, mga kaigsunan, no? Sa diha nga si Kristo mibiya sa langit, nalipay siya tungod kay nahibaw siya, no, nga sa dihang si Kristo pagkatao, sayon kayo siyang hununa, mga kaigsunan, nga mahulog si Kristo. He thought that the Son of God was then placed in his power. The temptation took too easily with the holy pair in Eden that he hoped by his satanic power and cunning to overthrow even the Son of God. Lipay si Satanas, mga higala, sa diha nga si Kristo nibiya sa langit, mga kaigsunan, nagpagkatao, nalipay si Satanas. Nga naman,
Kay iya ganing na control mga higala si Adan o si Iba. No, dito sa tanaman sa Eden by his cunning power mga kaigsunan. And thereby save his own life and kingdom. If he could tempt Jesus to depart from the will of his Father, his object would be gained. So din confident kaayo si Satanas mga kaigsunan. Satan feel confident na mahimog gyud nga si Kristo mga kaigsunan makakumitar gyud og sala. Pinaagi ni ini mga kaigsunan mahimo na nga forever nga si Kristo dili na gyud makabalik sa langit. Ngano man tungod kay mahulog man, maander naman sa iyahang mahimong maander sa iyahang pangagamhanan. Into the world where Satan claimed dominion, God permitted his Son to come, a helpless babe, subject to the weakness of humanity. He permitted him to meet life's peril in common with every human soul, to fight the battle as every child of humanity must fight it, at the risk of failure and eternal loss. Monay peligro mga kaigsunan nga maagian ni Kristo. Unya eternal loss. May tagnaapay pag mahulog si Kristo atong nga tayo mga kaigsunan, may pagnaapay mo makamatay alang nato. No? Pero dinhi nga bahin mga kaigsunan, no? Wa na may gisgutan sab, no? So delikado kaayo mga kaigsunan ang mahimo nga maagian ni Kristo ani nga time, no? Jesus became subject to temptation, endangering as it were his divine attributes. So delikado kaayo mga kaigsunan. Could Satan in the least particular have tempted Christ to sin, he would have bruised the Savior's head. As it was, he could only touch his heel. Had the head of Christ been touched, the hope of the human race would have perished. Divine wrath would have come upon Christ as it came upon Adam. Christ and the church would have been without hope. So natuman sab, no, kanang gisgutan diha ba sa Genesis katong giingon sa Dios, gi-pronounce ngadto kang Adan og kang Iba mga kaigsunan nga paak sa tiil si Satanas, nya siya may magadugmok sab sa ulo. Kani mga kaigsunan, no, gisgutan dinhi kung ugaling man natintal si Kristo, no, mahimong masamaran ni Satanas mga kaigsunan ang ulos manluluwas o mao si Kristo. Pero wa man mahitabo mga kaigsunan, no, igo lang siya nakapaak, no, tikod, no. Kung imo biyan ang tanawon mga kaigsunan kanang Genesis, gi-pronounce ngadtos bitin og sa tao mga kaigsunan, mao ra nay nahitabo, no, mo nay natuman diha mga kaigalaan. So dinhi nga bahin, no, si Satanas wala siya magmalampuson mga higala, no. Some may think that Christ become he because he was atong usbon mga kaigsunan. Some may think that Christ, because he was the Son of God, did not have temptations as children now have. Mo na panghuna-huna sab sa uban mga kaigsunan, na uban naganahuna nga si Kristo tungod kay siya anak sa Dios, wala siya tentasyon sama sa mga kabataan nga nas mga kabataan karon, no. The scripture says he was tempted in all points like as we are tempted, and Satan made stronger attacks upon Christ than he will ever make upon us. There was much at stake with him, whether Christ or himself should be conqueror. If Christ resisted his most powerful temptations and Satan did not succeed in leading him to sin, he knew
that he must lost his power and finally be punished with everlasting destruction. Therefore, Satan worked with mighty power to lead Christ to do a wrong action, for then he would gain advantage over him. Mo nay panghitabo mga kaigalaan o mga kaigsunan. Pero unsa may nahitabo? Nadaog ba niya sa Kristo? Wala gayud, no? Satan exulted when Jesus laid aside his power and glory and left heaven. He thought that the Son of God was in place in his power, mga kaigsunan. Portion ini atong nabasa sa ganiha. The temptation took easily with the holy pair in Eden. So din him, mga kaigsunan, that he hoped by his satanic power and cunning to overthrow even the Son of God and thereby save his own life and kingdom. If he could tempt Jesus to depart from the will of his Father, his object would be gain. Mo nay mahitabo unta, no? Portion yan na atong nabasa usab ganiha, mga kaigsunan. So unsa may nahimong sangputanan niini, mga kaigsunan, kining panag-away tali kang Kristo ug kang Satanas. So kinsa may nahimong migawas nga mananaog niini? Juan 15 versikulo 10. Ablihan yung Biblia, mga kaigsunan. Juan 15 versikulo 10 nagingon, kung kamo magbantay sa akong mga sugo, managpabilin kamo sa akong gugma. Maingon nga ako nagabantay sa mga sugo sa akong amahan, og ako magapabilin sa iyang nagapabilin sa iyang gugma. So kung imong tan-awon, mga kaigsunan, walay record, no, nga si Kristo, mga kaigsunan, miyel ditos kang sa pagtintal ni Satanas, mga kaigsunan. Gani sumala pa si pamatod niya Juan 15 versikulo 10, ako nagabantay sa mga sugo sa akong amahan, og ako nagapabilin sa iyang gugma. Dogang pa, mga kaigsunan, sa 1 Pedro 2 versikulo 21 ngadtos 23. 1 Pedro 2 versikulo 21 ngadtos 23 nagingon, kay niini mga ginatawag kamo kay si Kristo nagantos usab alang kaninyo, nga nagbilin kaninyo nga sulundan aron pagsundon ninyo ang iyang mga lakang, nga wala makabuhat og sala ni nakaplagan nga limbong sa iyang baba, nga sa gipasipalahan siya wala siya mobalos pagpasipala, sa nagaanto siya wala siya naghulga kundili siya nagtugyan sa iyang kagalingon kaniya nga nagahukom sa matarong gayod. So munay gibilin nga sulundan ni Kristo, mga kaigalaan ug mga kaigsunan, no? Mo say akong ibilin diha kaninyo nini nga kagabion. Kay nindot kaayo, no, ang nahimo nga struggle ni Jesus Christ, mga kaigsunan, kung si Kristo, mga kaigalaan, nagmadaogon o siya nagbantay sab sa mga sugo sa Dios, kini iyang gibilin sumala pas 1 Pedro 2 versikulo 21 ngadtos 23, kini usa ka sulundan nato. Kung siya nagmadaogon, siya wala magbuhat og sala. Unsa kining sala, mga kaigsunan, mo ni ang pagsupak sa balaod sa Dios. So meaning nituman siya sa balaod sa Dios, mga kaigsunan. Kana mo iyang gibilin nga sulundan, no? Last na akong basahon, mga kaigsunan, Hebreanon 5 versikulo 7 ngadtos 9, nga sa adlaw sa iyang unod sa naghalad og mga pagampo og mga pagpangamuyo uban sa makusog nga pagbako og mga luha ngadto kaniya nga may gahom sa pagluwas kaniya gikan sa kamatayon og sa tapos patalinghugi tungod sa iyang Dios nang kadlok. Nga bisan siya usa ka anak apanakat-on sa pagpamasinugtanon pinaagi sa mga butang nga iyang giantos. Og sa tapos mahimong hingpit alang kanila nga nagatuman kaniya, nahimong siya nga magbubuhat sa kaluwasan nga walay katapusan. Mo na gihimo ni Kristo, mga kaigalaan. Hopefully, no, kita usab mohimo sa pagsunod sa mga sulundan or sumbanan, no, nga gibilin ni Kristo usab nganhi kanato, mga kaigalaan. Wa naman tay igong oras,
Tapuson nato ni mga higala pinagi usab sa pagampo. Dalaygon og silimbahon ng mga Dios nga naikaw sa kitasan sa mga langit. Sab ang imong alagad nagatapos na sab sa usa ka takna nga programa sa pagpahat sa maayong balita ngadto sa katawhan nga nagapaminaw nining mga istasyon og sa maingon man usab sa Facebook live. Hinaut nga ikaw magapanalangin kanila nga sa diin dugang pa usab nga pagsusi sa kamatuoran aron usab nga mahimong makakabot usab matag usa ka namo ngadto sa kaingpitan. Ikaw lamang magapanalangin sa tagiyan ini mga istasyon o sa mga nagalumala nini. Kining tanan akong gisalig og gitugyan gilaw mang madawat nagilamang sa ngalan ni Jesus nga mong naluwas. Amen. Hangtod sa sunod higayon mga kaigalan ug mga kaigsunan dinhi gyapon sa ato nga tulumanon ang tingog sa reformasyon in behalf sa Seventh-day Adventist Reform Movement. Kinyong alagad kanginan Brother Aldrin Romo magaingon kaninyo mayong gabi kaninyong tanan. Kining huni nga inyong nabati mo'y usa ka timaan nga natapos na usab ang atong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini inyong alagad sa kanginan temporaryong manamili diha kaninyo uban ang pag-ingon bulan silang nga nagabasa nagapatalingong ug mituman sa pulong sa Ginoo kay ang panahon hadol na. Ako sa kinasingkasing magadapit kaninyo sa pagpaminaw kanunay ning maong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini nga tulumanon gidalit nga na kaninyo pinagi sa Seventh-day Adventist Reform Movement ang tingog sa reformasyon. Hangtod sa sunod higayon sa samang takna og istasyon daghang salamat sa inyong pagpaminaw.